Uy. Ay, sa mukha po. Ano? Sige, manikawulog. Oo. Kan, kita buhoon anong balay. Paibanan ni mga sayo kay mo uli. Sige, sabuntaan. Kapag anak ni mo dahang isa, sige na po, cellphone. Sige nag-cellphone. Dito ko mo tabang anong panimalay. Kapag kain, pariharad mo. Ngayon, look na lang giusaon na lang man mo. Kapuya, nagit anong panimalay. Uy, dali. Sa mukha. Alam mo si Ate Julian. Hi, Ate Julian. pati paglaw ganing iro, atuwa pa. Oh, Jud, walay na dunggan. Ate! Ay, sama ito. Ikaw ba? Kanina lang ko sigtawag ni mo ba? Mabungol dyan ka na, basta magunit ka na yung cellphone. Berkungan dyan ako na yung cellphone ron. Hindi ay. Unsa lang gihapon. Alis sa diri abi, love sa ni kay Roebe. Ikaw ba? Pag maka-cellphone ka, mabungol dyan ka ba? Kuhaon ko ng cellphone ni Moron. Ilog sa ni kay Roy, oh. Ani? Kay kitawgon. Naman, walang gwapo lang itong dula ko. Roe! Asa mo itong iro? Ato ko kabalong magdula patag cellphone. Roe! Bahala to siya eh. Kapapit ako mapildi oh. Kapdani oh. Tuloy daw din. Roe! Bahala to siya eh. Uli rabi to tugot mo. Bahala ka na eh. May pamagdulog cellphone. Malingo po to. Sante, di mo sa lunch ka. Good morning! Asa ka agoy na akong anak, oh. Magdulag-dulag cellphone na side. Grabe, madulag cellphone ako. Embargoan takag cellphone na. Please, Papa. Wala ginamino. Jenny, good morning! Akong palalab, asawa na ko. Gwapa ka na, Jenny. Lang asay mong mama, adi lagi maminaw sa papa. Oh, murag walay na abot. May paang iro og maabot ta kay makitoy pang ikog. Asa man agay dagi. Preferan gud ko ni Jenny, oh. Love gud ko sa kong asawa di ay. Tama kay. Walay sabaw, Jenny. Kay lami kay sigop og sabaw. Bahala na, gutom man kayo. Hala! Lisa, ma! Asa man? Uyuwan, dito ni mo, oy. Sorry, nahurot ang pagkaon sa ero. May naon, kinahurot. Unya, asa may kaproblemahan ni mo diha, ah? Ha? Hala! Sorry. Asa mo, Titi? Oy nga, madawati mo papaanak ba? Lamaw ra ba na? Adapi? Sorry po, nakataon kaglamaw. Di, kaon man na ni mo, di. Alam nga kay prepare ko ni Jenny. Ako my love. Alam, I miss you my love. Salamat sa pag-prepare aning food ha. Lamig kayo. Ili mo na para sa imo ha ba? Para sa iro man na. Ha? Ba na? Ayoko. Butan mo na mama pa. Shout out kay Tita Tara Sheila Ulangkaya.